Good news sa atong mga inahan diha sa Barili. Tungod kay ang Barili District Hospital nag-abli na sa ilang moderno nga delivery room alang sa mga inahan nga mga anak. Governor Pam Baricuatro gihingusgan ang pagpalambo sa serbisyong medikal sa mga public hospitals. Ani ang report ni Ana Anconeria Manila. Aron adunay hamugaway ug luwas nga anakanan ang mga inahan, gi-upgrade ang pasilidad sa delivery room sa Barili District Hospital. Sa moderno nga delivery room, gisiguro ni Governor Pam Baricuatro nga komportable ang mga inahan ug mga bata nga bag-ong anak. Sa administrasyon ni Governor Pam Baricuatro, iyang gihatagan og prioridad ang pag-upgrade sa mga pasilidad sa 16 ka provincial ug district hospitals sa lalawigan sa Sugbo. Ang gobernador paspas nga ni-aprobar sa pagpagawas og 650 milyones nga budget sa pagpalambo sa mga hospital nga giduma sa Kapitolyo. Gusto sa gobernador nga mabalik ang pagsalig sa katawhan sa mga public hospitals nga adunay kapasidad sa pagsalbar og kinabuhi. Sa mga public hospitals sa lalawigan sa Sugbo, adunay gugma sa pag-atiman sa mga pasyente. Balita nga may labot ang Sugbo, Rhea Manila, Sugbo News.